Gatusan ka magbanay ang nawad-an og panimalay human miulbo ang dakong sunog kag ganinang kadlawon sa Barangay 23-C sa Davao City. Atong saron ang detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Sara, usa sa mga nagpalisod sa mga bumbero, mao mga nakapark nga mga sakyanan sa dalan sa maong lugar. Doon na sa pagpasabot ang BFP, kalabot sa ilahang protokol sa pagpakgang sa kalayo panahon sa sunog. Ingon ani kadako nga sunog ang mipukaw sa hinanok nga tulog sa mga residente sa Purok 4B, Barangay 23C, Isla Verde sa Davao City. Alas 2:50 sa kadlawon kaganiha. Mag alas 6 na sa buntag na fire out. Pagsubang sa adlaw, mas klaro na ang gibilin ni ining danyos. Naabtan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ang mga nasunugan nga igo na lang sa paghipo sa mga bakal, sin o guban pang pwede mabaligya. Sama ni Sandy, paspas matoy pamikanit ang kalayo. Misuway pa sila og tabang sa pagpalong sa kalayo aron dili na maabot sa ilaha ang sunog. Apan, wala na natabang. Responde sa bomberos, nakaresponde man sila dayon. Ang problema lang, pag abot nila din, nautdan din sila tubig ba. O, kami pa'y nagbutang og tubig sa ilang tangke para mapuno. Paspas juga ma'am. Tuyok mangudang kalayo, ma'am. Wala na nasalbar nga gamit, sinamra. Gani, hasta ang importanteng dokumento, naugdaw. Tabi lang po ng bahay namin po. Kaya wala kaming nalabas na mga gamit po namin. Pagising po namin, malala na po yung apoy. Mahirap po kasi hindi po namin alam kung paano po kami magsisimula. Si Tatay Jojo naswertehan kay wa maangin ang iyang balay. Karon naswertehan Karon ang tao nasurtihan kay wala wala maapil. Dili muubos sa 20 kabalay ang naugdaw ug anaa sa 700,000 pesos ang kantidad sa danyos. Parayon pa ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection. Hagit matud pa sa BFP ang kadaghan sa nakababag sa dalan. Kaya masulod sa trapunta dayon-dayon kaso adunay kuan ma'am no mga nakapark nga mga sikat sa dalan, adunay mga nakapark nga sakyanan, so dira pa na clear sa mga tao ilang mga sakyanan katong nidako na ang kalayo. Gipasabot sa BFP ang katawhan nga doon na matud pa sila ginasunod nga protokol sa pagpalong sa kalayo. Kay ang nahitabo daw kaganiha giilog na sa pipila ang ilahang fire hose kay gipasiritan ang ilahang nasunog nga balay. Ito nga mga cover exposure, nato yung mga inana nga mga sistema ma'am ba din gapangilog ang tao sa kuan sa hose dili makapokus sa mga bumbero kay ilugon sa tao kay ilang bisbis ay ilang kuanon ang ilang mga panimalay. Parayon pa ang assessment ug validation sa karon sa Davao City Welfare and Development Office. Hinuon hatagan na og pasiunang tabang ang mga residente sama sa pagkaon. Ana asab ang City Health Office aron masuta ang panlawas sa mga apektadong residente. As of this time, naatay estimated lang, not final, not official data, naatay 111 families. So we're still counting kasi ongoing pa man ang ato ang interview. So naatay 20 for the house owner and then the 15, then the 10. So ingan ang ato ang apportionation of the financial assistance apart sa mga food and non-food na. Sara, sa report sa Davao City Police Office, ana sa 60 ka mga balay ang naugdaw sa mong sunog ug electrical ignition ang hinungdan sa sunog. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.